ana sa ang atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa ta maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Sa tanang bakak, ikaw ang tinuod. And now you've gone. Kinsa'yo mo, Payab. Basin og pag-away mo. Nga niari ka na ako. Ug ani ko. Kinsa'yo mo, Payab. Tug ani ko. Pwede. Ayaw ka pala ka. Dili ko masuko. Tug-ani lang ko. Kinsa? Sarah. Kinsa imo, Payab? Wapa. Really? Diba? Mingon ko nimo nga. Mahal ti ka. Hibaw ka. Sansa. Yes. Hangyo lang. Ayaw ko patuho ang mahal pa ko mo. Sarah. Masamot ka ba konsensya ko? Kalayo sa akong gibuhat. Sa akong pagtampalos ni mo. Paghingilin ni mo. O niya, mahal pa dahil ko ni mo. Kana tungod kay mao nang tinuod. Ayaw lagi. Ayaw pagkilak. Okay? Di ko lang kapugnan ako kaugalingon. Ikaw na. Nga nung mipingit ka? Sulusan. Ha? Sarah? Ayaw sa katake. May bisita ako. Sarah? Kaluoy mo. Kamuta ko, buhok. Please! Ha? Sarah? Anak? Okay na kami. Niasip yun lang tabang na ako. Anak? Sarah? Tabagi ko, Piolo. Ni ako. Sok na yun, tika. Piolo! Adili na ako. Papunga na nga akong mga luha. Kamatanaw kang tayo sarag yun. Nga ingon og sa bata. Nga nagkakos kang Piolo. Kisakita na sa siyang ulo. Mama Mary in tawon. Tabangi itaw si Day Sara. Haluoy ka yung iyang kahimtang. Maluoy ka. Senior San Roque. Ikaw ang santo sa mga masakiton. Kaluy itaw si Day Sara. Sama sa imong gibuhat. Nga ikaw nanambal sa mga masakiton. San Rafael Arcangel, ikaw ang medisina sa Ginoo. Piksi itaw sa imong medisina si Inday Sara. Aron mamaayo si Diyan sa iyang sakit intawan. Maluoy ka. Chipar? Tanawa si Sarah. Natuog na siya nga. Gisap na ni Piolo. Ingon nagsagi kumot ang ako kasing-kasing nga nagtanaw sa atong anak. Lakip na ko, Imelda. Usaw na ito pagtabang ang atong anak. Oh, Imelda.
Linda. Risa, sige na, taho na lang. Oo. Sige, ara na lang ko puloy. Sige, upawin yun si Pai Piolo. Unsa kay nahita po, no? Nanawag ko pero di man makontak yung cellphone. Mao ba? Sige. Ara na lang ko puloy. Musod na ko sa mong kwarto. Palihog lang ha kung maabot siya, paipaw ako. Sure day. Sige puloy, aris ako. Nindot kay pus de Risa tanaw no. Isag ipalo-paloha nagmaayo yung Pai Piolo. Luoy sad pa siya. Lapas na itong nga gabi paabot siya kang Pai Piolo. Maniadto silang Sara. Di po lalim siyang himtang nga ang taong iyang gimahal tuwa karon sa laing babae nga kanhin niyang hindi gugma. Oy, Shalan! Kinsa maning nanawa kaning oras sa tawan? Hilo! Hello, Kinsa ni? si Ruben. Oy, Ruben! Ikaw man di ay ni? Kumusta na Sarah? Gabriha, ani orasan, ang umusta ka pa kaday Sara? Di mailhan ka na. Nga bilihon ako si Sarah. Dili pa riyan ni Piolo na iyarang gibiyaan, iyarang gipasagdan. Wala naman pa sa de. Ni ana diri si Piola. Ha? Unsa? Unsa butong pasabot? Si Piolo karon ang nag-atiman kang day Sara. Unsa? Shit! Shit! Animal! Tuwa ni si Piolo rito karon ni Sarah. Ug maupay ni atiman niya. Makalagot! Shit! Oh, gipaningot si Sarah. Lucy! Ay, ngano? Piolo. Dali, palihog na. Ngano man? Doon nalikog tisyo palihog. Ako itrapo sa agtan ni Sarah. Gipaningot siya. Abitaw na ha? Kay paningot si Ja. Bisan ukir ko ng kwarto. Palihog ko. Sige na. Okay. Kadiyot man lamang. Abi. Na. Oh, salamat. Hindi ara Salamat. Atrapo na akong yang agtan na gipaningot. Wa mahibaw si Piolo nga gipicturan ako si Ja nga naglapo sa aktang ni Sara. Samtang iya kining gisabak. Mura ba si Ja kasabak og bata ay. Og sila si Ma'am Imelda og Sir Chipar. Hala, nakatulog nga nagsandig sa bangka. Si Sarah, may agumot siya. May mata siya. Sarah? Piolo, Nagatugbaya ka. imo kong gisapnay. Oo. Ansa man? Sakit pa ba ang imong oo? Nawawat naman. Maayo hinoon. Mo naman kong bata na imo gisapnay. Bitaw. Piolo, tinuod pa nga Ngaon sa? nga mahal gihapon ko nimo. Yes. Yes, Sarah. Mahal kaya pang di ka. Di na ba ako mo hingilin nimo? Honest. Honest pa, dili na ti kahinginlan. Kay, dili na uli ako magpagkita. Nimo. Sarah. Ibalhin ako sa kama. Bugat ba ako? Okay raw. Kaya ka. Nga akong sabakon, my queen. Bisag magpunta pa.
Tinuod ka. Oo, lagi. Promise ha. Promise, my queen. Sige, paway na. Katuo ko balik. Di na nagtingali ko matog. Ano man? Mahadlo ko. Oo? So may kadlok ka ni mo? Mahadlo ko. Nganigmata na ako. Wala ka. Sarah. Pero, kung mapiyak na ka, wa ako'y mahimo. Basta, nakapangayon ako ni mo, sorry. Sarah. Uy, lasing ko na sa buntag. Ako ba mabalik si Pepiolo? Waka siyang rawag na ko. Ako cellphone. Akong messenger, tanaw na ko. Mura na dagang mensahe dahil. Gikan ni Lucy. I-open ako. Uy. Picture. Wala. Si Pepiolo. Nag-supply kang Sarah. Nagbayad o tisyo sa agdang ni Sarah. Buloy, Huwag huwag ka ulit sa piolo na. Kuya, kuan day, bitaw day. Di na tingali siya mo balik na ako, Buloy. Day Risa. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilig? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!